Tungod sa mga gipatuman nga community quarantine, limitado na ang paggawas aron mopalit o mga gikinhanglan ngadto sa mga tindahan. Busa na uso ang mga delivery service gamit ang mga mobile application. Dakong tabang ni alang kang Kendra nga nahadlok sab nga mugawas. Sa ang kanunay nga paggamit ini, nasugatan niya ang usa ka app delivery driver nga maoy na timingan paghatod sa iyang gi-order nga pagkaon. Padung naunta sa tindahan ang driver nga si Karen Tolentino, diyang nisuway si Kendra ug hangyo kung makahapit ba sa pharmacy kay wailaing masugo sa ila. Since kamura man ang naay na kong access karong panahon na, nagpasalamat ko kay though bigan sa inyo ang guidelines, inyo gihapong gibuhat ang nga naitaw nagkinahanglan. Sa way pagduwaduha, nisugot dayon ang driver. Gamay man nga butang alang sa uban, apan alang ni Kendra, dako na ang natabang alang kaniya. Filipino culture, no, nga muhatag yung tao tip or pinagi sa pagpasalamat, pero wako na expect na wala sa jud ka ni dawat, sir. Mohajud is purely serbisyo gyud. Tungod kay natandog siya, iyang gipost sa Facebook ang maayong pamatasan nga gipakita sa driver. Bisan kung naglinya pa ang driver sa pharmacy, wa siya reklamo nga nadawat. Makahappy lang alang ni Kendra nga may mga tao gihapon nga makamaumusabot sa sitwasyon sa uban. George Calipon, ABS-CBN News.